Kapin sa 3,000 ka mga panganon nga schedule na untang bakunahan sa ilang second dose ang wa na mamalit. Local Vaccination Operation Center subling mi pahimangno sa kamahinungdanon nga makumplito ang duha ka dose sa bakuna. Siloan meron dina sa report. Padayon karong gi-contact sa mga staff sa Local Vaccination Operation Center ang kapin sa 3,000 ka mga vaccinees nga nakadawat na sa ilang first dose sa bakuna niadtong buwan sa Hulyo ug Agosto. Apan wa na mamalik alang sa schedule sa ilang second dose. Ubay-ubay kanila na bakunahan og Sinovac. Ang uban, Pfizer vaccine. Mato ni Attorney James Saison, Deputy Head sa Local Vaccination Operation Center, kinsa usa-usab ka registered nurse nga mahinungdanon kaayong makumpleto ang duha ka dose aron maangkon sa vaccine ang hingpit nga proteksyon batok sa severe side effects sa COVID-19. Lain-laing mo nag rason may no uban napay trabaho, di isla kabiyas pamilya, ang uban kan na gipamati. So di pa sila magpabakuna. So, muna, but at least natin window nga 3 months. If mulap silang 3 months, then back to zero. Well, that's one effect. Sa pakaron, may 163,796 ang nakadawat na sa first dose, samtang 144,094 na usab ang nakakumpleto sa duha ka dose. Giangko ni Saison nga nakatabang og gamay ang pagpublikar nila sa brand sa bakuna sa pagdasig sa mga upunganon nga magpabakuna. Gani sukad nila gipahibaw niadtong Setyembre 28 nga Pfizer ang brand sa ilang bakuna, nakuha nila ang target nga 30%. Apan dili pa makasiguro si Saison kung makuha nila ang 70% sa eligible population sa dakbayan nga mabakunahan sa dili pa ang Pasko. Malaumon ang Local Vaccination Operation Center nga kung makasugod lang og pagpamakuna sa mga batang na nag-edad og 12 anyos ngadto sa 17 anyos karong buwan sa Oktubre, hayan makabot niini ang 70% nga target karong Nobyembre 28. The last time I heard was mag-pilot sa Manila, I think this week. And then after na, sure ko i-roll out na lang diri sa Metro Cebu, no? Ang gisulti lang nila is within the month mo roll out na yun. So, mo gina kong gihuwat may because that will really push us to. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.